aron sa pagtukod ug halangdon nga mga kinaiya. Juan Kapitulo 1 versikulo 16. O gikan sa maong pagkapuno niya, kaming tanan na nagpakadawat, grasya tungod sa grasya. Ang Dios naglaom nga kita magtukod og mga karakter sumala sa sumbanan nga gibutang sa atong atubangan. Kita kinahanglan nga magbutang sa bato, pagdugang sa grasya, pagpangita sa atong mga huyang nga punto ug pagtul-id kanila sumala sa mga panudlo nga gihatag. Kung adunay makita nga liki sa mga dingding sa usa ka mansyon, atong nahibal-an nga adunay sayop bahin sa building. Sa atong pagtukod sa kinaiya, kanunay nga makita ang mga liki. Gawas kun kini nga mga depekto masulbad, ang balay mapukan kun ang unos sa pagsulay muhapak niini. Ang Dios naghatag kanato og kusog, gahom sa pagpangatarungan, panahon aron kita makatukod og mga kinaiya, diin iyang ibutang ang iyang marka sa pag-uyon. Iyang gitinguha ang matag anak niya sa pagtukod og usa ka halangdon nga kinaiya, pinaagi sa pagbuhat sa putli, halangdon nga mga buhat, aron sa katapusan siya makapresentar sa usa ka simetriko nga estruktura, usa ka matahom nga templo nga gipasidunggan sa tawo ug sa Dios. Ang usa ka halangdon nga kinaiya dili mapanunod, dili kini sulagma nga moabot kanato. Ang usa ka halangdon nga kinaiya maangkon, pinaagi sa individual nga paningkamot, pinaagi sa merito o grasya ni Kristo. Ang Dios naghatag sa mga talento, sa mga gahom sa hunahuna, giporma nato ang karakter. Naporma kini sa malisod, hingpit nga mga pakigbugno sa kaugalingon. Ang panagbangi human sa panagbangi, kinahanglang isulong batok sa mga napanunod nga tendensiya. Kinahanglan natong sawayon pag-ayo ang atong mga kaugalingon ug dili tugutan ang usa ka dili maayo nga kinaiya nga magpabilin nga dili matulid. Pinaagi sa kinabuhi nga atong gikinabuhi, pinaagi sa grasya ni Kristo, na porma ang kinaiya. Ang orihinal nga katahom nagsugod sa pagpasiguli sa kalag. Ang mga kinaiya sa kinaiya ni Kristo gihatag, ug ang dagway sa Dios nagsugod sa pagsidlak. Ang mga nawong sa mga lalaki ug mga babayi nga naglakaw ug nagbuhat uban sa Dios, nagpahayag sa kalinaw sa langit. Gilibutan sila sa atmosfera sa langit. Alang niini nga mga kalag, ang gingharian sa Dios nagsugod. Nabatunan nila ang kalipay ni Kristo, ang kalipay nga mahimong panalangin sa katawhan. Sila adunay kadungganan nga dawaton alang sa paggamit sa agalon. Sila gisaligan sa pagbuhat sa iyang buhat, sa iyang ngalan. Ingon nga ang Dios putli sa iyang dapit, ang tawo kinahanglan nga putli sa iyaha. Ug siya mahimong putli kung si Kristo maporma sa sulod, ang paglaom sa himaya. Kay iyang sundugon ang kinabuhi ni Kristo ug magpakita sa iyang kinaiya.